Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Diyos, no? Amen? Hallelujah, karong gabi una, I believe nga ang Diyos adunay maayong nga mensahe alang kanato karon alang sa atong adlaw-adlaw nga kinahanglan. Wala mong dito ko nga ang Ginoo gyud ang kanunay mo pahinumdum sa tuwa, mo pakita sa tuwa kung unsa gyud ang mga atong gikinahanglan adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Ang pamaagi sa Ginoo is pinaagi sa iyang pulong ihatang kasigon igsoon. Amen? O hallelujah. Hindi ta magalangan igsoon at ito sa pagtuon sa pulong sa Dios. Before ta magtuon sa pulong sa Dios, at sa ato ang church declaration. Okay? Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, amen. Oh, amen. Praise God. Hallelujah. Pero ang gabi ng mga igsoon, sa makausap pa at pagtuuhan, kung unsa na itong mga kinadeklara, kung tiyan ako kayo nagkahimuan ang ato ang mga deklarasyon igsoon sa ato ang kinabuhi adlaw-adlaw. Itong last Sunday nga Divine Destiny Declaration, ato itong ideklara sa atong kinabuhi igsoon. Amen? Okay, dito magalangan at ito sa pagtuon sa pulong sa Dios sa atong foundation text karong gabi una sa atong kuhaon diha sa ikaduhang Korinto 5:21. Ang pulong sa Dios nagaingon siya, si Kristo wala gayoy sala, apan siya mao ang gipasilutan sa Dios tungod sa atong mga sala, aron nga kun anaa kita kang Kristo ipakamatarong kita sa Dios. Magaampo ta sa punong amhan mo nga langit nun. Salamat God nining matahong nga kagabi ang Ginoong Dios. Salamat Lord sa inyong pamaayo. Salamat Lord sa kanunay sa mga pagpahinumdom ug sa ang pagtuon karon sa pulong God. Ikaw ang magapadayag sa mga pinasahi ng mga butang. Kung kay Lord na sa kami God nga kung amo-amuan ang Diyos ka, wala din yung mahimok. Salamat karong gabi una sa inyong pag-andam sa mga kasing-kasing mahimok abunok alang sa katamnan sa inyong tulong Ginoong Diyos. We honor you God in Jesus' name. Amen. So, amen. Praise God. Karong gabi una igsoon kaniya verse sa Biblia is kung muna kayo na siya halos ginabalik-balik nato ni siya pero usahay nakalimuta or makalimuta or wala pa nato nasabtan kung unsa gyud kini ka importante para sa atong kinabuhi. Kung unsa gyud kabilihon kini bersikulo para sa atong kinabuhi. Kung imong tan-aon mong God daghang mga Kristohanon karon nga wala kaini nila ginatagaan og believe ang kini nga verses sa Biblia kay kanong makaingon man kung wala na ginatagaan og believe tungod kay ang ilahang kinabuhi, ang ilahang kaluwasan, ang ilahang pagkamatarong nagadepende man gihapon sa ilahang pagpaningkamot. Pero sa ato ang mga naana sa grasya, makaingon ko nga, grabe kayo kabililupon sa ato ang kinabuhi din sa kalibutan tungod kay nga naman, naadili ang sikreto para imong ma-enjoy ang mga gisaad gikan sa atong buhi nga Dios wala pa kanadaw. Naadili ang tinago nga mga butang nga gusto ipakita sa Ginoo nga gusto niyang imong ma-enjoy sa imong kinabuhi samtang naa pa ka niining kalibutan na igsoon. Amen? Okay? Ang atong tema nga atong paghisgutan karong gabi na mga igsoon is kini siyang ginaingon nga may kasiguruhan tungod ni Kristo. Ang tanan sa atong kinabuhi igsoon kung ato-ato lang murabag imposible kay nato ma-enjoy ang mga butang kung basihan nato sa atong mga pagpaningkamot. Kung basihan nato sa atong kahibalo, kung basihan nato sa kanang kaalam nato nga kalibutanon, kung basihan nato sa estado sa atong kinabuhi,
Kung basihan nato sa atong nahuman na kurso o unsa ba ang atong kakayanan diri sa kalibutan. Mura ba og walay kasiguruhan ang tanan dinhi ka nato ison kay nga naman dili mo gud sa kalibutan nagpuyot ani ni kalibutan nga puno sa kahugawan, puno sa kadautan, puno sa dili maayo, puno sa mga butang nga pangkalibutanon o dili gyud makapadala nato sa gingharian sa langit. O karon gabi una gusto sa Ginoo nga atong tagaag pagtagad kini nga bersikulo sa Biblia o kini nga bersikulo mao pud ni ang maghatag sa atoa og kasiguruhan paglaom walay pagduha-duha sa atong pag-alagad sa Ginoo nga ma-enjoy nato madawat nato kung unsa ang mga ginasaan sa atong buhi nga Dios nganhi sa atong kinabuhi. Amen. Muna isod dako kay na siya og importansya sa atoa ng mga anak sa Ginoo tungod kay naamo diri ang sekreto sa Amen. Kabalo ba ka nga adlaw-adlaw sa imong kinabuhi adunay pabor nga gikan sa atong buhi nga Dios? Nga naman tungod sa iyang gibuhat dito sa krus Kalbaryo. Sama na lang sa giingon sa ikaduhang Korinto 6:1 ug 2. Ngayon siya, tungod di kami, kung mo tan si Apostol Pablo, naghangyo siya sa mga taga-Corinthians. Ngayon sa verse 1, tungod di kami mga katabang sa Dios, naghangyo gayud kami kaninyo nga dili ninyo isipon nga walay kapuslanan ang grasya nga inyong nadawat gikan kaniya. Okay? Ganong si Apostol Pablo, grabe man gyud ang iyang pagpasabot o iyang pagpakita kung unsa kabilin ang grasya. Kay ato mo makita igsoon, kung wala ang grasya sa Ginoong Dios, kung wala si Ginoong Hesukristo, kung wala ang hukma niya alang kanato, kung wala di ako ni Kristo ang tanan, kung wala gisilutan sa amahan si Kristo, wala igyoy kasiguruhan ang inyong kinabuhi sa kalibutan. Wala jud kay paglaom. Wala jud kay maangkon, mapaabot. Apa nagsuon? Ingon gid si Apostol Pablo nga, ayaw, dili inyo isipon nga walay kapuslanan ang grasya nga inyong nadawat gikan kaniya. Kaya nga naman, kinaingon ang Dios siya sa husto nga panahon, di patalanghugan ko ikaw ug sa panahon sa kaluwasan gitabangan ko ikaw. Okay. Nganong patalinghugan man ka sa Ginoo sa panahon nga ikaw nagkinahanglan? Nganong luwason ka sa Ginoo? Nganong tabangan man ka sa Ginoo? Okay. Tungod sa atong foundation text, na si Kristo ang nahimong sala, si Kristo ang nahimong tinunglo, si Kristo ang gisilutan sa Dios, aron ikaw mahimong bulahan, aron ikaw mahimong matarong, aron ikaw mahimong protektado, aron ikaw makasinati sa kung unsa ang mga kaiuhan nga gipreparanggaan sa amahan alang kanato tungod ni Kristo. Munang panahon sa kaluwasan igsoon, adunay Dios nga motabang. Panahon sa imong mga pag-ampo, adunay Dios nga nagapatalinghod diha kanina tungod ni Kristo. Usayon siya, busa paminaw kamo karon gayud ang husto nga panahon nga luwason kita sa Dios. Okay. Pinapoy nakita sa social media katong dito sa masalangalan slide. Ngayon siya, while nagalingko daw sila dito, di kaayo kompleto ang detalye akong nadunggan. Ngayon siya, sa diha daw nga natrap na sila, ang ilang tiil natabunan na, wala gid siya lain nga gitawag kundi Dios ko tabangi ko. Sa Dios ko pasaylo ako sa akong mga sala. Apan tabangi ko. Okay. Kung imong tan-aw igsoon sa panahon sa mga wala ko kabalo akong Christian doctor o sa to siya, pero ang mensahe niya igsoon according sa Biblia ba, ang tanan nga motawag sa Ginoo maluwas. Ang tanan nga mosampit sa Ginoo maluwas. Ikaw, unsa may imong kasinatian karon sa kinabuhi? Sa diha nga moduol ka sa Ginoo, paubos ka sa imong kaugalingon. Ingon ang Biblia. Ang ako mga katawhan, kung mopaubos lang sa atoa, mopaubos sa ilang kaugalingon, o moampo ani ka nako, dunggon ko sila, tabangan ko sila, ayuhon ko sila.
Sa panahon sa mga kaisdan, sa panahon sa problema nga atong giagyan, adunay Dios nga matabang, adunay Dios nga muluwas, adunay Dios nga bulig-on sa imong so, amen? Munang dili ta magakaluya, dili ta magduha-duha sa atong pag-alagad, dili ta magtinapulan sa atong pag-alagad, tungod kay ang Dios atong kauban ug ang Dios motabang bisan unsay atong buhaton, especially para sa gingharian sa Ginoo. So, kung di ta magkaluya, tungod kay ang Dios nga atong gialagaran nagaandam sa kumbira alang kanimo o alang kanato. Kalipay sa Ginoo nga ang iyang gipili moduol na ngadha kaniya. Ang mga katawhan moduol na ngadto sa tungkulong nga Dios. Sama sa iyang giingon sa Isaiah 25:6. Siya, dili sa bukid sa Zion, mangandam ang Ginoong nga makagagahom ug usa ka kumbira alang sa tanang katawhan. Okay. Ang imo tan-aw ison, ang Dios nagaprepara para sa usa ka dako nga kumbira alang sa iyang mga katawhan. Okay? Sa malami ang pagkaon ug labing maayong ilimnon ang iyang andamon. Okay. Kung imong tan-aw diri on kining ginatawag og Zion, kung imo nang tan-aw sa Hebrew nga pinulungan, gitawag na siya og parts or meaning niya is parts. Kung imo na siyang tun-an sa Biblia, Jesus was dried up at the cross. Or naughan si Kristo, nauga si Kristo dito ibabaw sa cross to unleash a lavish feast of blessings for us. Okay. Kung imong tan-aw, gihubuan si Kristo dito ibabaw sa cross, nahimo siyang pobre dito ibabaw sa cross, nahimo siyang pinakaulawan dito ibabaw sa cross, nahimo siyang kanabang giangko niya ang tanan instead of kita ang magbitay dito og silutan para to unleash a lavish feast of blessings for us. Grabing kanabang panalangin, piyesta sa panalangin, kadagaya. Muna ang mensahe de Exxon, ang gibuhat ni Kristo. Grabe ang iyang giprepara para sa ating mga kinabuhi. Amen? When you want nothing but Jesus, although things will pursue you. Kung sa imong kinabuhi karon, wala kay laing ginapangandoy, sama ka ang Apostol Pablo. Sa gipa ka walay bilin niya ang tanan. Basta iya lang matugkad pa niya, masabtan pa niya, mahibaluan pa niya kung unsa ang kanang ginatawag o kinaiya, kung unsa gyud kinsa gyud si Kristo para sa iyang kinabuhi igsoon. Kung imong tan-awon diha, makita nimo nga ang Kristo nga iyang gisimba, iyang gialagaran, gusto niyang masabtan o mahibaluan kung unsa gyud ang pinakalintunganay, pinaka-importanteng butang, ang pinaka kinaiya sa atong Ginoo, sa atong Hesus Kristo, sa atong Dios na atong gialagaran igsoon. Muna ang ginahuna-huna na Apostol Pablo kanina. Muna sa atong kinabuhi sa pagkakaroon. Kung wala kay laing ginapangandoy, si Kristo lang. Kung si Kristo lang man mo ginapangandoy, mura ba o kay ang kinaiya man ni Kristo nagaduol sa mga tao, nagapangandoy nga ang mga tao iyang mapasabot sa tugma sa tungkol kay Dios. Kung kanunay nimong ginapangandoy sa Kristo, kanunay nimong ginapangandoy ang mga butang nga makapahimot kang Kristo, then all good things will pursue you. Magasunod din na ang panalangin. Magagupod din na ang mga panalangin para sa inyong kinabuhi. So, amen? God's grace flows to the humble. Ang grasya sa Ginoo, dito gina siya mag-aawas dito sa mga mapainabsanon. When God exalts you in due time, no one can bring you down. Amen? Sa panahon nga tubuyo na ka sa Ginoo, sa panahon nga i-lift up na ka sa Ginoo,
sa panahon nga i-bless na ka sa Ginoo, sa panahon nga gamiton na ka sa Ginoo, walay si bisan kinsa nga makapababa pagpalit kanimo. Tungod kay ang Dios ang tag-iya sa tanang butang, ang Dios ang tag-iya sa imong kinabuhi, ang Dios imong Dios. Amen? And so on, ang imuhang kusog, imuha lang ng makabot, imuha lang ng maangkon, imuha lang ng makita diha sa Ebanghelyo. Tungod kay ang Ebanghelyo sa grasya, ang Ebanghelyo is mo na ang dahom gikan sa Ginoo alang sa imo kaluwasan. Kung sa man ang kaluwasan, soteria, tanan, walay kakulangon. Kung sa imong ginapangandoy, mauna diha, gikan sa pagmolestiya sa kaaway, you are saved if so. Pastor, what about kung mga nanghitabo sa mga nalanslide, nabahaan? Okay. Nga naman silang hitabo na sa ilaha. God allows that problem. God allows ni anak nga mga sitwasyon sa kinabuhi to test their faith to God. Pastor, grabe, inyo lang Ginoo nga luwason ka gikan ni ana pagmolestiya sa kaaway. Exoon, ang Dios uban sa ilaha. Ang Dios wala nagpasagad sa ilaha. Ang Dios nagarescue sa ilaha. Wala sila ipasagad. Amen? Ngayon mo tanaan ay Isaiah 52:1. Ganun siya diha. Yan siya. Bangon na, O Zion, o ligo na ang imong kaugalingon. Okay. Mula karon, tingnan ta ka. Bangon, ligo na ang imong kaugalingon. Kaya nga naman, na kay Diyos ng matabang kanimo. Ipakita ang imong pagkagamahanan o balaan nga syudad sa Jerusalem. Kay ang imong mga kaaway na mga dili Israelinhon nga giila nga mahugaw o dili Dios non, dili na makasulod kanimo pag-usab. Sa mensahe ni at sa ato as karonison, ilabi na sa panahon sa mga katalagman gikan sa baha o karon mura ba og nagsunod-sunod ang landslide dito sa Maragusan, sa Masara, naghan pa mga lugar o kining baha dayeg so dili lang kay diri sa Pilipinas kundi naapod sa laing lugar sa laing nasod. Muna kung imong tan-awon o sa lamang gid ni katuyuan sa kung unsa ang plano sa Ginoo, kung unsa pud ang nakasulat diha sa Biblia. Katumanan lang gid ni siya igsoon. Muna dili ta magkabalaka. Kana bang ayaw pagtan-aw sa kung unsa ang panghitabo sa kalibutan karon. Kung dili ang imong tutukan mao si Kristo. Magdaganda nga nagatutok ngadto kan Kristo ug wala nagatutok sa mga butang o sa mga panghitabo nining kalibutan. Kaysa diha nga dili ka nagatutok sa mga butang nga imong makita diri sa kalibutan igsoon, mapandod ka. Dili ka makalahutay. Pero sa imong pagdagan sa lumba igsoon, nagatutok ka kan Kristo. Mo survive ka. Kaya nga naman, dili man nimo mapansin ang mga butang ni ining kalibutan o mga panghitabo nining kalibutan kay naka-focus man ka kan Kristo igsoon. Amen? We are not learning to do the law. Amen? Tinoda? But learning about what Jesus has done for us. Sa atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon. Labi na sa ato ang nakasabot sa grasya. Wala na kaita nagatudlo og balaod. Tungod kay dili man gud nimo ay sekreto alang sa kinabuhing matarong og balaan. Ang sekreto igsoon para sa kinabuhi nga mahimo kang matarong og balaan is learning about what Jesus has done for us. Kaya kung imong makita igsoon ang gibuhat ni Kristo para sa imong ma-amaze ka. Kaya kung imong tan-awon ang imong pagpaningkamot para sa Ginoo, wala gid ka, wala gid kay mahimo. Pero kung imong tan-awon gani ang gibuhat ni Kristo para sa imong we benefit from His finished work at the cross. Kita ang makabenepisyo sa iyahang natapos dito sa cross sa Kalbaryo. Amen? As Christians, we simply put on the mindset of a new man in Christ. Wala tay laing buhaton sa atong kinabuhi karon as Christian. Wala tay laing buhaton
kun dili atong ibutang diri sa atong nauhuna ang pagkabag-o nga tao diha kang Kristo. Ang nganong nahimo man bag-o tungod sa gibuhat ni Kristo. Ato nang ibutang kanunay sa atong nauna tungod kay mo kana ang usa ka sekreto nga imong ma-enjoy. Ang pulong sa Dios ison kanunay na siyang nagatudlo sa atoa. Mahitungod kang Kristo. Munang sa atong giunang basa gayud sa ikaduhang basa nato ngayon nga verses, isa dili na to ipakawalay dili ang grasya na atong nadawat kang Kristo kay mauni ang kamatuoran. Ang Episo 4:20 hangtod sa 24 sa iyang gingan. Apan dili sa maniana ang inyong natun-an bahin kang Kristo. Okay. Dili mo gud sa Episo daghan kayo mga tao nga nagasamok-samok, nagabuhat na po'y nagatudlo ngayon aning gitudlo ni Kristo, muning gibuhat ni Kristo. Pero nga sa Pablo sa taga-Episo, siya nga, apan dili sa maniana ang inyong natun-an bahin kang Kristo. Dili ba nga nasayran man ninyo ang bahin kang Hesus? Okay. Karon dinis kalibutan daghan pod usab nga mga Kristohanon nga wala nakabalo sa kung unsa ang tinuod nga kamatuoran. Kay makita nila sa Biblia nga si Kristo ang maayong ehemplo, grabe pa nila sunod sa balaod. Pero sa nakabalo nga si Kristo ang nagtapos sa balaod. Pero sa nakabalo nga ang sikreto sa kinabuhi nga madaugon is dili pagtuon sa balaod, kundi ang pagtuon mahitungod kang Kristo. Isa, dili ba nga sayran man ninyo ang bahin kang Kristo, kang Hesus? O tungod kay kamo anaa kaniya, gitudluan kamo sa kamatuoran nga anaa kaniya. Isa man bang kamatuoran? Sa atong gibasa sa 2 Corinthians 5:21. Sa atong foundation text ngayon na. Siya, busa biyain na ninyo ang inyong daan nga kinaya kay kining iya sa daan ninyo nga kinabuhi. Mutuo ba ka nga mga adunay mga tao maski nakasabot na sa grasya sa Dios nagpabilin sa ilang daan nga kinaya? Ingon sa Apostol Pablo, biyain na kay dili na naapil, dili na bilong sa batong kinayang gihatag sa Ginoo. Iya na sa daan nga kinaya kadtong wala pa ta kasabot sa grasya. Kadtong wala pa ta kaila sa Dios. Siya, kining daan nga kinaya mao ang nagalaglag kaninyo pinaagi sa daotan nga mga tinuha nga nagalimbong kaninyo. Unsay resulta sa daan nga kinaiya kung mapabilin na sa atong kinabuhi? Mao na ang mulaglag sa atoa. Mao na ang nagalimbong sa atoa. Mao na ang magdala sa atoa sa kaalautan. Amen? Unsay ang ingon sa 23? Unsa bag-ohan ninyo ang inyong kasing-kasing ug huna-huna. Asa mo nato ipabag-o? Sa Romans ngadto sa Dios. Romans 12. Hebrews 12. Ipabag-o nato sa Ginoo. 24. Sa ipakita ninyo nga gibag-o na kamo sa Dios ug gihatagan na sa kinabuhi nga sama kaniya usaw man nato pagpakita nga gibag-o na ta sa Ginoo. Di ba kitang tanan nga nakadawat kang Kristo? Kitang tanan nga naa sa grasya gibag-o na ta sa Ginoo. Dili kita ang nagbag-o sa atong kaugalingon, kundi si Kristo, kundi ang Holy Spirit nga nasa atong kinasuluran, maoy nagbag-o kanato. Ingon siya, ipakita ninyo nga gibag-o na kamo sa Dios o gihatagan sa kinabuhi nga sama kaniya. Unsa man nato pagpakita sa bag-ong kinabuhi? Ang pagpakita sa bag-ong kinabuhi is nagalikay na dili makabuhat og sala, nagabuhat sa buluhaton sa Ginoo, dili na nagainom, dili na nagasigarilyo, dili nagapangdaot, kundi nagabuhat sa buluhaton sa Ginoo, nagakabot sa kalag sa mga taong gipili sa Ginoo, nagatabang sa mga taong nagkinahanglan sa panabang sa mga anak sa Ginoo. Muna igsoon, tinuod nga kinabuhi nga matarong ug balaan. Mo gusto niya ipakita ngadto sa uban, tinuod nga kinabuhi. Kasi tinuod nga kinabuhi, pastor. Magpakita nga ikaw anak sa Ginoo. Ang imong kinabuhi maayong ehemplo, maayong halimbawa sama kang Kristo. Amen? God only blesses one type of person.
Kabalo ka, kinsa nga type of person ang i-bless lang sa Ginoo? The righteous. Ang matarong lang. We can only become righteous through faith in Jesus. Wala tay laing mabuhat para mahimo tang matarong kundili ang atong pagtuo kang Kristo. Basta nagtuo ka nga, matarong kay ka tungod sa imong maayong binuhatan. Matarong kay ka tungod kay daghan kay gipakaon. Matarong kay ka tungod kay nakapulo ka sa isa ka adlaw mag-ampo. Sa isa ka semana kapito ka nagapasting. Hunahuna nimo matarong kay ka. Igsoon, dili na siya mao ang pamaagi sa Ginoo para matarongon ka sa mata sa Dios. Kay ang pagkamatarong diha lang kang Kristo. O kay nagatuo man ka kang Kristo, matarong man ka sa Dios, ikaw lang o ako nga mga matarong ang panalanginan sa Ginoo. Ingon ang Salmo 5:12 siya. Kay gipanalanginan mo Ginoo ang mga matarong. Wala gipanalanginan niya ang daotan, kundi gipanalanginan niya ang mga matarong. Ang imong gugma sama sa kaming nga nagapanalipod kanila. Kinsay panalanginan ang matarong. Ingna mo kagalingon, panalanginan ko sa Ginoo. Kay matarong ko dili tungod sa akong gibuhat, kundi dili tungod sa gibuhat ni Kristo. O ang gugma sa Ginoo nagapanalipod nganha kanimo sama sa kaming. Amen. Hallelujah. Sama sa kaming isuon. Gipanalipdan ka sa gugma sa Ginoo. O panalanginan ka sa tanan nimong buhaton. Dahil kay miyembro sa inyo Covenant in Christ karon nagsugod o pagsugod yun sa January, nagsugod na sila mga negosyo, trabaho dito, negosyo dito tungod kay nagtuo sila. Kaya sa tanan nilang pagkabuhaton, naay nagapanalangin nganha kanila, naay nagapanalipod nganha kanila, naay nagatabang nganha kanila sa ilang mga desisyon naa ang Dios. O kanang mga negosyo igsoon, kinahanglan nagkaalam gikan sa Ginoo. Nya unsa may ilang ginahawiran o ani siya? Ang kaalam naa sa ilang kinasuluran. Ang pagkabalaan naa sa ilang kinasuluran kay naa man kang Kristo. Wisdom and holiness are found in Christ. Ingon siya sa 1 Corinthians 1:30. Siya, sa pagbuot sa Dios, ana kita kang Kristo Jesus. Si Kristo mao ang kaalam sa Dios, alam ka nato. Pinaagi kaniya, gipakamatarong kita sa Dios. Iya na kita o gitubos na niya kita gikan sa atong mga sala. Ingnon ta ka, matarong ka, malaan ka, maalamon ka. Simple ang imong kinabuhi, siguro ang panalangin para sa imo ha. Sa tanan mo pagabuhaton, panalanginan ka, proteksyonan ka sa Ginoo, tungod kay naman. Gitubos na kita gikan sa atong mga sala o gipakamatarong kita sa Dios tungod sa pagbuot sa Dios nga naa kita diha kang Kristo. Kay si Kristo man ang kaalam sa Dios, si Kristo ang pagkabalaan sa Dios, naaman sa imong kinasuluran. Sigurado ang panalangin. Sigurado ang imong kinabuhi. Sigurado ang imong kinadeklara karong tuiga na kini ang imong year of divine destiny. Enjoy that week saan. Enjoy ang mga saan sige. Enjoy ang panalangin sige. Enjoy ang pagkamaayos sige. Amen? Hallelujah. Salamat Lord. Mag-aampo ta sa pulong. Salamat God sa imong pagkamaayo karong gabi na Ginoong Dios. Salamat Lord sa kanunay nga pagpahingumdum. Kabalugid mi God. Akong wala ka Ginoong Dios, wala gid mi mahimo. Salamat sa imong pulong. Magamit ang mo sa adlaw mo kinabuhi. Adunay kasiguruhan paglaom. Dili tungod sa among nabuhat, kundi dili tungod sa gibuhat ni Kristo. We honor you God in Jesus name. Amen and amen. Praise God. Magkapadayon tayo sa ato pa sa atong communion, kaya sa akong nanay emblems niya sa ilang panimalay. Gin-encourage ta mo nga magsabay ta, mag-join ta, mag-trade ako kani kahimuan para sa atong kinabuhi. Amen? Ito ibayang tinapay sa gabi ang ibigay si Jesus. Mikuha sa tinapay na pasalamat sa Dios o iyakin ang gihatag sa matinuan o ngayon siya kaya nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga nag-antos sa sakripisyo alang kaninyo at akin alang sa pagpili ka nato. Lord Jesus, salamat Lord sa imong gibuhat dito sa Kalbaryo. Salamat Lord
ay imong lawas imong sakripisyo, idawat sa tanang labot, kasakitan, pagpapaulaw. So, by your stripes, we are healed. Salamat, Lord. And kasi mo po in verse 17, as you are, so are we. Okay, balatian, so are we. Kalipayon ka, naghihawon, so are we. Nagpuyo ka niya sa kadagaya, so are we. Nagpuyo ka matarong, so are we. We honor you, God. In Jesus' name, let us declare this symbolizes the body of Christ. Bayan na ang kupa, sa mga arkiingan pilihan sa Jesus. Ikuha sa kupa ang pasalamat sa Diyos. Magyakinigiyatag sa matinang nagmimig siya. Pinagkupa ang nagsimulo sa aking dugo, ang may nagdala sa bagpong kombinante ng walay katapusan. Bata kinikakalan sa paghinod ka ako. Kaysa ang pagkaon sa paghinod ng ini, inyong gibatala ang mga ni Kristo, ang sa iyo. Lord Jesus, salamat Lord sa dugo ng iulay ko sa Cross Calvario. Lord, kung wala ang inyong dugo, walay kapasayloanan ang mga sala. That's why Lord, we believe na pinagi sa inyong dugo, yung iulay ko sa Cross Calvario, wala kami natawag ka, hindi mo nang ibayaran. Lord, kaya nasayid ka sa tanan, sa among nabuhat, o sa wala pa ng nabuhat. Ibayaran mo sa kausa, pero pagsiguro sa mga kinabuhi, pagsiguro sa mga katawhan, na nagatulog ng kakalimigin ng Diyos. We honor you, God. In Jesus' name, let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat ka sa kamayo kinong Diyos. Salamat, Lord, sa mga mga walay paglupad. Salamat, Lord, sa mga pulong nga kanunay nagapahinumdum, nagagiya, nagatudlo, nagatabang. Kung kay Lord, mo gikinhanglan, Lord, sa matagal sa mong kinabuhi. Na ay tabang, gikan nga kanimo God. And we believe, Lord, ay mo mga pulong dili mo labay kawang sa among kinabuhi. Kung dili, Lord, tumanon ni ini kung unsa ang katuyuan nini para sa among kinabuhi. Lord, salamat. Ilabi na ang imong mga katawhan sa pamilya sa inyong Covenant in Christ, sa Pastor ni Sirayani, sa Kakay, sa Nimay, Pastor Dexter, salamat Lord sa ilang kinabuhi ka ng kiluban. Talang miyembro sa inyong Covenant in Christ, ikan sa magandaan sa mayante sa mga people, sa mga leaders, salamat Lord sa pagkikuban. Talang mga pastors, church diha sa inyong Covenant in Christ, salamat Lord sa pagpangalangin. Salamat Lord. Even Lord sa Satellite Church, yung Covenant in Christ, pati na salamat Lord sa pagpanalangin itong napita. Juan kay Pastor Brian, kay Indang, salamat Lord sa paggamit kanila, pagpanalangin kanila, pagtabang kanila in every way. Salamat Lord sa tanang miyembro itong napita, salamat Lord sa pagpanalangin. Even Lord, church building, salamat Lord sa pag-provide sa panang kinahanglan, financial, o materialis, sa salamat trabaho ginong Diyos. God, sa ikibigin ng Diyos, kung wala ka, walang mahimo God. One of our prayer, Lord, that usa sa among divine destiny, Lord, ang church building, Lord. Salamat, Lord, yan ang tanan. Salamat, Lord, sa family. Salamat, Lord, sa mga loved ones, even, Lord, ang nasa sa Israel. We declare blessings, shalom, salvation, protection, God, victories upon victories. Nasa sa Pilipinas, we declare that Philippines is for Christ. Our President, our Vice President, Senators, tanang, Lord, gumala sa mga father, mga mayors, kapitan hangtod sa pinakababa, Lord. Lord, sa pagkikuban, salamat Lord sa pagtapang, salamat Lord sa pagkamatarong, ang dahil sa kasing-kasing ang kadlo kanimigan, ang kahibalo, ang protection, God, ang ilang mga plano Ginoo alang sa kaayuhan, Lord, sa among nasod, Father. Thank you, Lord. Ngayon kasi mong pulong, God, yung bulahan ako sa kanasod, God, kung ang mga lumala din adunay kahadlo ka ng kanang Ginoo. Salamat, Lord. Ilabi na God sa mga katawan. Nagasubaybay karon. Salamat, Lord, sa pagpanalangin kanila, paglikon kanila, pagbisita kanila. Even Lord, sa mga apektado sa baha, apektado sa landslide, Lord, mga pag-ampo, God, ang imuhang pabor, ang imong provision, mag-uban kanila, ang imong kiya, ang imong tapang, mag-uban kanila, God. Salamat, Ginong Diyos. Kasi mong pagkamaayo sa maragusan mong kinabuhi, God. Even Lord, sa mga katauhan, nagsubaybay karon nga doon ay balatian, physically. Salamat Lord sa pagbisita, financially. Salamat Lord sa paghatod mga ideas. Salamat Lord
ka nag-comfort sa matag sa Ginoong Dios. Salamat Lord. Among tanan. Salamat Father. Salamat now the Lord bless you, the Lord keep you, the Lord's face will shine upon you and be gracious unto you now and forever. And the people of God says, Amen o Amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagpakiguban. Pagsubaybay, walay undang, pagsubaybay na inyong mga bulaton, kung kay nasayang dito sa inyong gibuhat, wala na siya nasayang. And then, God will reward you for what you have done. Amen? Bye-bye. Upang adlaw, kita-kita na po sa church. 9:30 mag-start ang atong church service. 9 a.m. na tayo devotional lesson. Amen. Bye-bye. God bless. Shalom.